Bay! Samok man ito hanan ni kabalo. Puro magdigapag. Usa pagkahalina na to aning style hinuon nagpa. Muka ng bataan. Saan tuyo mo day? May bakit? Ako sa ba bagong nanganak. Nya. Nya, Ay, nanganak na. gusto na ko kanang ipatutoy na siya bakit Isa mga samahan mo. Ito kung si Kuan. Ay katong taga-tabok. Oh, kato. Ah, maragat pa siya. Ay, kaan bay. Ay, patutoy lang nimo siya. Ngano man? Gamay, gamay na isun ko mabilin ba? Pasabta daw may biyo sa imong problema. Magisig palit og gatas. Ayan Patutoy na. ako siya tawag ana. Kuan bay. Bris. Bris. Brexio. Kaya na maligya mag interior Brexio. Sali. Breastfeeding. Eh. Bre. Breast cancer. Kadaot yung asawa ng breast cancer ba? Sa malita. Technique ko ano yun? Breastfeed. Wala ka kabaluan ang kuana. Breastfeeding. Ay, mali din. Kuan oy dili Wala bre. bututoy ang bata ba sa pikas? Ako si pikas. Tutoy ang pundigod. Adili man na siya. Man kay gatas sig palit good. Ato nga bata dong ano. Ayo. Breastcake. Breastfeeding. Bre. Breastfeed. Brick pad. Kaya na maligya man kog interior brick pad siguro. Pero may manamalay mo ang taon tayo eh. Ano naman tanin mo? Kuan ba ka Tama naman ba? ito bitaw magpatutoy bitaw? Wala ba ang bata? Mututoy dire. Ayaw di ba? Nabot yan maligya. Yes. Breastfeeding. Sa to eh. Eh. Breast. Sana istorya eh. Breast man na siya breast. Breast cancer. Ali. Dili pod. Ay kanang breast sa balay. Kanang maglimo ka haligi butang nag-breast. Mao ba na? Dili na mo. Kuan. Ing. Briskin. Briskig. Basta ka na batutoy. Batutoy ang bata ba? Bunakid. Ah, bunakid. Ah. Buhok na skilid. Adi. Dili buhok man na sa ilok ang giingon pataka naman to. Dili di ang tutoy ang bata gut. Basta ka nang patutuyon man ka diri. Diri anak diri. Oh. Ya, dire ko sa pikas. Ay na anak, isa nga lang anak. Lain man na. Basta nakakuan ko na sa doktor sa una nga ba briskin, breast cancer. Di lagi breast. Unsa to eh? Nalibog tao. Breast. Breastfeeding kana mauna. Ambot lang. Di mali na. Dili na mao. Saning kuan. Breast. Breast man ka, breast. Oh, breast. Breast. Ang breast tutoy. Breast totoy. Kung duha tutoy, isa man wantoy ra. Breast, mao na yung breast no. Dara pa. Yang bata, breast kid. Adli. Ay, breast baby. Breast bata, maka breast og bata. Breast baby. Bata man og ako. So, makisalo po siya di ay. Salo pa siya totoy. Ang pangalan na? Grabe yung tawanan mo totoy gid ni. Breastfeed. Kana, breastfeed. Ah, kana mo na breastfeed. breastfeed. Ah, mo na breastfeed. Ah. Oh, mo na siya. Mo na yung ikuan sa imong asawa. Okay. Iba breastfeed nimo. Breastfeed niya mo siya. Dili kay palitan raman ta akong sirilak. Ano yabag naman hinuon ni breastfeed niya si Rilak. Sa may pag yabag naman ito. Palitan ram like sila pag kanitawanan. Oo, klaro yung tawanan. Ayo.